What's up guys? It's Bisayan Vlogger. Welcome ulit sa ating good vibes na araw. So bago tayo manood ng good vibes na video, shoutout muna kay Pauline Paculva and Leonard H and then John Merrick YT Official. Shoutout sa inyo ma'am and sir. Thank you for watching for my video. So karon guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Bisayang Vlogger, please subscribe. And then, ang tanawon na to karon as always, Siki Horviners, nasa liba kong upload na video, Malditong Papa Serie Episode 25. So ngayon, karon lang ko nakahimo aning mga ulit og kuan reaction video kung makatawa kaya na busy. So, tara! Panoorin natin. Oops, yeah. So, ang ilang subscriber nasa 560, ayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Siki Horviners guys, nasa description ilang link. Subscribe nyo lang mga kabisdak. Suportahan nyo Siki Horviners yan. Napaka good vibes yan lagi. Whoops. Ayan. Si Malditong Squirt, tsaka si Titing ba? Si Buyaks pala to. Kana siguro yaks okay murag na ilahing. Kana nga bulig ba? Unsay ka na? Ay naman kakamatay ka noon. Kata, mangutana pa yun. Kata. Kinsa man day mukat mo ya. Kabuang na nun yung kalakihan. Wa ka kapay balong ang muda ni atong tumaw? Ay, minatay ka, Buyaks. Kay may pakatkaton anang lobe. Unya nga nung may bulong pa man ka. Ayaw mamao ng kalakihan. May pwede yung kadang-kadang kung saan na ditag mo ba eh. Kay aron. Ano di ko nauban? Mo Nice. Ante kabalo ko og turyangan ka nako, di ka mo uban. Kata na Kata na, Buyaks. Matay ng kalakihan pa. Pagkahabog na ba sa tempo pagkalube. O ikaw di laman mo sa kaani di ay. Buyaks, kasakit na yung akong likod. Eh kung among pakatkata ka na. Karyang negula. Oh, tinapulan di ay. Kabalo ka Buyaks, ikaw akong gipauban kay ikaw may gamay lawas o gamay og kamot. Na, Ni ikaw may lapad lapalapa. Ikaw ang gamo sa kaani. maman kanang lapalapan ako mo ikuhit nako anang lobi Buyaks. Unsa may gamit ang gamay lawas? Wa kay utok Buyaks no. Aron sayon ka makasaka, sayon ka makanaog, daan ka. Stress reliever guys Siki Horviners na, the best talaga Siki Horviners. Para manggunay. Ang stress Kuha ni mo anang reliever. lobe. Pampagod vibes yan. Oh. Unsa? Pangutan na Buyaks. No, katkatan na kuno na. Ate ning kalakihan pa. Muna noon ni hinungdan mabalik akong bukong. Naman ka Buyaks, mamang po mga balik ni imong bokong. Kay ug malatak di ikaw. O di ayaw po ambak aron di ka malata. Dili ba ug mahagbog ug gikan sa ibabaw punta sa ubaw. Balik ka Buyaks. Sige ayaw ka balaka oh. Naida kong bato. Mo ni mo salo nimo. Mao ka, kay kinahanglan kay mga matay nimong mga anak di ay. Aw aron po maminus-minusan ng mga taong Ay, tapos ay. reklamador ba anak ko pamilya. Lahi pay ako. Halaw ka pag maayo ng lobe aron di ka mahalata. Bisag usa og halog kay nay uban gani bisag ampay Ayaw halog makyat. ang lubi malatak gyud. Ayaw makyat. Aw kaniyaks. Halaw ka pag maayo ng lobe. Dayong jirjira. Aron dili ka malata. Mutapot ka pag maayo. Ayaw ka balo mo jerjer anang lubi di. Ikaw na may sakaning lubi na. Animal. Ang jirjir mo yaks. Bongi karon. Na. Katata na na. Bali, unsa man gid ning lubi di ay. Di ka mo yaks. Kuti ka ayo ka daghan kay kang kutana. Magtuno og manok. Ano kinala pa mang tunuan ang manok? Pwede man pagdaan. Wa kay tubig. Ayaw ta na silingan. Wa tay silingan buyaks, nakabalo ka ana. Adubuhan na laman ang manuka. Tigod ka buyaks, yate gud ka. Wa tay asin bisan suka pati sige wa tay lamas karon mangutana pa ka. Ha? Isog ba ng manok? Wa tay kahoy. Kahoy. Daan ko palagi. Mamang maga sakot sa mga kaman Ayaw, kahoy. akyat. Ay. Naatay gasol buyaks, ha? Mauna, nag-upload ka gasol pero kay lamas. Matay og mamauna ang kalakihan. Ang mapimo pa talaman tag kinagoda ang lobi aton sangge. Ug mahimo sagot sang manok lang bitso. Kortaan bitaw ko kapit mga ikaw gasol. Ikaw Ah. borong buyaks, daghan kay kang kupteron. Og ako gani na makasaka ng loberon, kanang makuha na kong lahing. Buwak yun na imong ulo ron. Oh, isa ka na lamang kung anay ko. O dali! Kuntiin. Tabi na itong 30 minutos. Daghan kay istorya. Patuyakat. Oh. Gadalaw ta kasunda. Bakit na naman pala eh.
Isabot na squardo. Wop. Ay sa buyaks no. Taas ba, taas? Nabato tay manok hadto sa tong balay? Sumala nimo ikaw Taas-taas po. manok. Yate. Wa man day to tay manok. Buang puno nimo. Unya, ano nila? Aw Ay, ay. di ka na og din ha. Kay wa man day to tay manok. Abay manok. Yate na ning kalakiha. Una na to pangita ng manok ug di sa kapangita. Dugay kita istoryahan ni wala na padulong di ay. Anak ng lube. Rumatay day ni kalakiha. Tos na pagkakasnapan oh. Ayaw na lamang siguro. Wala pala yung manok. Dapat kalawa tong manok. Na, kanaog mo dira. Ano pinagkatol? Wala pala yung manok. Ning kauya. Good vibes, ah. Naman ka. Ganiya ra kita inangat ha adto gikat sa ubos giangat na kay taw nya karon mangutana pa kag unsa atong Sikwan. buhaton aning kahuya. Naman po Elmer. ka, nang wala bi po kagaingong daan pagikan na to ha to. Ay na. Tag-on Elmer mo ginagipauban ka na kay may ikaw patag-on ako. Baya, lumboy biya na. Ginoon say labot Elmer kabalo ko oh lomboy na. Kabalo ba kang bawal na patag paputol ng lumboy karon? Kinsa may gayon anang bawal nang ipaputol kay kung tago na pala pa Lumboy. kay ito'y sugnon. Gulang na lamang kan kalibutan ignorante gyapon ka ng lumboy. Ingna pa kong ignorante Elmer kay basig ka na imong lapalapa mo akong takdangan ron. Baya ni si Papa sa kadagan nga pwede itong putlon ka na pa yung lumboy. Di ba wala sa gobyerno? Ako'y nakabalo Elmer kung bawal o dili kay ako aning yuta ako'y gatanom aning lomboy way magabuot makabalo kog unsay dapat nako buhaton. Dahil magabuot ka na mo man ilang balaod. Bawal ba? Ta Elmer. Biya na, dalak po ng biya na, ug masaktan ka. Animal. Pagkabugo nimo Elmer. Sa kalayo natos lungsod, Masapot naman natos yung kalibunan, napakay makakita makabalo. Baya, ug nagaling mula bayhaan na ron. Oh, asa man ron? Ha, asa? Ah, Naman ka ba, si pananglitan ni kamulot ka na Anis. putulan ng lumboy, ug di makakita na to ha na. yun lang. Ay, tao din ha. Pananglitan og naamang gani, labay daan kay og makakita gyud kung mulabay gani og kamulot na may putol ang lomboy. Na, magadagan gyud kagamit tuhod ron. Oh, wa man lagi, okay na karon. Bali, si Papa pagkabalingagan kay, pagkasupakan kaayo. Makaingon ka na kog balingagan supakan, basin og kanang imong pulo istorya nimo ang nagkabahig balaod, basin og yung tukaran na imong katapulan kay aron di ka makigputol aning lomboya. Si Papa, ug masakpan ko ng DNR, di ako mo'y mapreso ng kalakiha. Ayaw lagi ka balaka kay di lagi ka mapriso. Layo kay tagdiin Ikaw na lang may tagaan ha. Mo gyud nang gipauban ka nako kay aron ikaw putol kay aron ikaw may mapriso. Nagkamaon sa pude ka. Kay aron mawad ag bating nawong ani atong pamilya. Ay, ug mamaw ning kalakiya, duha na tang mawala. Good vibes. Sige, doon na Sa tang mawala. paladin. Duha na tang mawala ning pamilya ha. Mamanggi among man ko nimo anang Elmer. Ay naman kay bati po kag nawong. Unsa imong giingon ni Elmer? Bati kag nawong. Otro pa, otro. Bati kag nawong. Last na otuha pa. Bati kag nawong. Ginoo, og dili pa laman lagi ka nako anak Elmer. Gabitay na kaning puno ag lomboy Elmer. Yate ka. Ay kog among mga og bati kag nawong ay kog apila-pila Elmer. Eh, gahandom po kay gwapo kay ka. Maman po to, ang gadahon ko nga wapo ko. Pero lahi ra man ko pamation bitaw nang ingnon tagbatig nawong nga kanang gasturya bitaw. Oh, Wala ko bakit? gani kahol man ang nawong. Pangit Bati mo. nawong, wadyo ko kauyon. Oh, mas labong wa ka kauyon sa akong kagwapo Elmer. Kapilingon kay nimo uroy. Ikaw Elmer. Ay sa no, layo na kay tag-abot ani, abot ang tagbatig nawong, abot ang tagkapuway. Ang atong kumong ani Elmer, magputol ta aning lomboy. O sige, aron mahuman. Gwapo na tang duha Elmer, gwapo ta o karon. Putlo na ni gwapo. Tinulay na pa? Gwapo ka ta Elmer. Sure nang gwapo ko? Naglalis na, naglalis. Nice. Tarong biyahan ako kay. Nice, nice. Elmer. Ayog to o ano mo Lomboy. ubang istorya inang inon tagbatig nawong kay gwapo kay ka. Ayog Putla na, Elmer. Gwapo ka. Ay, sabot. Putla na gwapo. Ang gwapo. Sige pa. Ang istorya. Nice. Sige. Gwapo biyahan pa? Gwapo ka, Elmer. Ay, ino man ka kung nagbating nawong ron. Ah? Oh, may gani kay nakahuna-huna na mo. Nanog dili kung magaw-huna pa wala na yung taon tay ikalungan. Nice, nice. Ay kwarta din ha. Gwapo, mandi. Ay.
nay gusto unta nako sa ka sa ka Wapo, lagi. Kun mo diskarte ka balo mangita unsay mga paagi unsay wala. Sus, kaginaw. Balo di kag sa tanang anak nimo, mo dulo diskarte Kani si- kung man ginabuhi. Oh, sa pagkakaroon pa ko kakita. Unya karon. Boards, na Walo nas ka pag-boards. kasama sila na. Ay As naman. Papi Boards. Say, Dala og Felipe. gasol. Sagad. Jesus ko Ginoo, gadala ka ana wa ka balo kung sa refill guys kuila mo ta kagikan. Asa nimo dadaw na mabubutangan na unsay sulod ana? Whoops. Na ba day refill anang junk shot. Unsay junk shot nimo giingon din ha? Junk shot pagka mo palit og karaang buthaw, plastic, lata, botilya, usa ba diyan mga Kay mama, unsa ka man mo atong junk shot? ako ning ibaligya pa, ipatimbang na ako ne. Kabalo ba kag pilay kilo ron og kuan puthaw? 5 pesos. Oh, umuabot ning 20 ka kilo. Ako isa ka gatos. Doon na ka kilong bugas ako mapalit. Ay sus, kwenta ha. Ay sa ano? Ibaligya nimo na usa ka gatos. Unya kabalo kag pilay palit nako ana. Wala ka gyud sa papel. Pila man diin ko no? Bintay sentos kaayo na imo ra gyud kag yate. Ha? Yate. Pero di mo na Junk ibalik ibutang na jang sabi yate ka. Ala Balik na na. wala naman tayo malungag. Kana bitaw yung pagka-discarte bitaw, discarding pordoy. Na. Ba- Balik ka to. Bawa kay ulay ka lugwa kay unang yate ka daw una ka na ibalik. Yate. Ibaligya day. Ilong agon. Nice. Good vibes. Subscribe niyo mga kabisdak, Caravanners, nasa description ng ilang link. Brr.